Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, bet sa 20 sa bulan sa Hunyo tuig 2024. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 6, bersikulo 7 ngadto sa 15. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinunan, "Sa inyong pag-ampo, ayaw paggamit og daghang pulong nga walay kahulugan sama sa gibuhat sa mga dili magtutuo. Kinsa naguna-una, gatubagon sila tungod sa taas nilang pag-ampo. Ayaw sunda ang gihimo nila. Kay ang inyong amahan nahibalo ng daan sa inyong gikinahanglan bisan gani sa dili pa kamo mangayo kaniya. Busa, ingna hinuon ini pag-ampo. Amahan namo nga naa sa langit, balaano ang imong ngalan. Maghari ka kanamo ug tumanon ang imong pagbuot dinhi sa yuta sa mga gituman kini dito sa langit. Ihatag kanamo ang pagkaon nga among gikinahanglan karong adlaw. Pasaylo a kami sa among mga sala sama nga kami nagpasaylo sa mga nakasala kanamo. Ayaw kami itugyan sa pagsulay, luwasahin noon kami gikan sa dauta. Kay imo ang gingharian, ang gahumog ang himaya hangtod sa kahangturan. Kay kun inyong pasayloon ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga tua sa langit. Apan kung dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga tua sa langit. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo.